Tungod sa walay puwas nga pag-ulan sulod sa tulo ka adlaw, hilabihang naapektuhan ang Butuan City. Kapin 8,000 ka mga pamilya ang nahitalang na makwit gikan sa nagkalain-laing mga barangay. Huwebes sa hapon gisugda na sa ABS-CBN Foundation sa Gipka Pamilya ang pag-apod-apod sa mga relief goods ngadto sa mga namakwit. Sa barangay Pangabugan, naabtan namo si Manang Lolita sa evacuation center. Importante alang kaniya ang maong hinabang tungod kay walay trabaho ang iyang may sakit nga bana. Talog sa simento maghigda. Tanang tabla ra. Butangan namong tabla nya banigan. Tugnaw kayo. Walay moskit. Yan gahabol ra. Apektado usab ang barangay Agusan Pequeño. Mapasalamato ng mga residente nga nakadawat sa relief goods. Salamat nga inyong may gitagaan aning among kikinanglan karon. Ug bisan gabi ina nagpadayon gihapon mi sa pag-apod-apod sa barangay San Vicente, gikalipay nila ang pag-abot sa sagip ka pamilya. May nalang daw nga duna na sila'y malungag para sa panihapon. Ang kalipay nga nakita namo sa ilang mga dagway nagpasabot nga migaan ang ilang paminaw gikan sa naagiang kalamidad. Mi Jess Patrol sa Caraga.